Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Kini ang inyong higala, kabisaya Nonay B. Amo paambit kaniyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Roma kapitulo 14 bersikulo 7 nga nagkanayon. Kay walay usa ka nato nga nagkinabuhi sa iyang kaugalingon, ug walay tawo nga mamatay sa iyang kaugalingon. Ang focus sa Kristohanon nga pagkinabuhi dili sa atong kaugalingon. Ang tanan nga atong gibuhat kinahanglan nga mahimutan sa atong labing gamhanan nga Ginoo. Gani ang unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19 nagkanayon. Unsa? Wala ba kamo nahibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa balang espiritu nga anaa kaninyo, nga inyong nabatunan gikan sa Dios, ug kamo dili na sa inyong kaugalingon? Sa 20, kay kamo gipalit na pinaagi sa usa ka bili. Busa himaya ang Dios diha sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Salamat og maayong adlaw.